Kumuha din ko kuan guys, talbos na. Kaya hang lagaon. Dili sabang nga binaangan. Good morning. Good morning. Kamusta? Okay na ka? Naman no? Ha? Ano naman ka? Ano naman ka? Nagamang irong kinabutan ng dito. Oh, be, magkais ko be. Kamusta? Kamusta? Kamusta man? Ikaw, isang kagabi eh. Ha? So guys, magluto ako rin ng talbos. Heart beats again. Natan mo yung suwa, ma. Na spaghetti. Kawan ako, ma. Nasa. Nag-grave ra kung pinakalit og kuan. Okra gano. Kamuti top salad. Say mo? Okra. Okra. Apa mang lapuan? Dali ra man. Harang gilantaw kay basig na kuan. Nay mood. Kaan ko green leafy kay constipated ko. Napod. Mau, mamaya aga sa tang gripo kaya blood man. Mamang nani ang dudo. Man gingat sa dudo ay. Lugar naman na. Ayang labunan dagto. Ang anak na. Tanda ni Alia na ha? Inom ka gatas wa? Ma. Ano naman inom gatas? Diretso na ka nagluto. Nagsuman, ma. Nagsuman inom gatas. Di ako kara dia. Nabihang dagko ah. Pero gitistingan na ni siya. Wala ka. Ano man to na yung tugna lagi. Ito man tong nagduga. Kailan mo din yung ipangputlan, nagang igaga dali mo yung harvest, dali pangputlan, mga nang nasa day na, nagduga. A few moments later. Red skid ka kung di ka mo kaunog nga ni. Kamuti top salad o okra. Ada bata dia, hanjo. Kuan ako ni dyan sa Dan Milo. Parang sapod. Liwat ng Marigris. Pwede, man. Nga ni mas Marigris sa una. Anak na Tister. Magkadakilat, beer ba naman? Ano tayo sa? Magkadakilat. Sige na. Karon dapod na ha. Hindi magsilbi ka na dyan. Hindi na favorite. Hyper ba na? Kay Milo na. Maglawoy ka na. Hi guys. Madyong gabi itong tanan. Hilom na gamong pamudyo. Hindi. Ako na lamay nasilong. Awal ko. Kay aga tong nagtrabaho sa lababo. Wadi ay nag-overtime. Hindi. Napamay hipos yung ginagbay lagi. Napapukukan ho nagsaka. Hindi. Gitapuan di ko kaon pa ni hapon. Alas 10:30 na ron. Tapuan di ko mukaon ba sa gabi eh. Tapuan ko mukaon og luto, rice. Wala nga. Mag-oatmeal ako.
Hanad naman ko. Naiuban, di magsilbi ko noon di makakaon og rice o gabi. Pero ako, hanad na ko. Bisan magalag binim akong tubig. Makaya na. Diya. Karon kanini mo kong sikirisin. Kay nangatol ko na Bawa na yun sa ko. Di maklaros kamera basta kay grabe na nabutog-butlig. O kay buong na yun sa rin. Diya. Nagluto ko kuhan, adobo, chicken adobo, pero wa ako makaon lagi. Kaya malagi ko nag-rice rin. Wa kay bawag ni sa'yo naka-allergy na ako, ano na yung ni. Di lagi maklaro Basta kaya nagpuwa-puwa siya nagana. Di naman ako makaon, di naman ako mag-oatmeal, di naman ako kanang gatas. Aga kung palit ko gatas, naanad na dyan ko. Mapalit dyan ko ka nang nga bitaw swak, isa katimplahan. Mapalit ko kung ngani, parang aliana. Ninja. Salamat di ay sa naghatagani. Si Ma'am Silrex. May naghatagani. Daga ko pod. Wala po kong tala. Isa na lingan ni kanya na pareha naman nita. Di dyo kumukuhas gatas na lingan. Palit dyo ko gawang ngani. Inaanad lagi ko. Magtimpla ko isa raka timplahan. Pero mauragod. Kumukuha ko dani. Pero sagdira kay lahi man ng kaalian na lahi ko gawa. Ada rin gigawas kaya ano matang mamutangan ko. Ikabuyang ko kay gabihin na. Alam mga ibalik sa kupot. Nabang naman ko kung kaniot may lamon ng duwas na nai. Kamerang pitigas. Kamerang pong duwas na nai. Hilig ugot mi. Nja. One day guys, wala ko kadyo ka video adlaw. Kaya lisod dari mag-video kay na nagtrabaho. Very good. Gabi ng dako. Nja. Bawo ako kasabot. Nanakit na. Kuan man good nag-brush ko si Arba. Sige ko nga na. Nanakit po gahangani. Wala akong gipamaulan. Nga na siguro ni magkaedad na. Ugin sa atong buhaton nga. Nga na ito si balik-balik. Nangasud nga na. Inagkahuman kay manakit magato ang mga kabukugan sa siko. Di man ko ingani sa una guys. Karon kay mga na siguro na yung sinyalis sa pagkatiguang. Tiguang naman yung 40 kapin. Lahi ra jud. Sa katong mga napatas 20s. Nalinaw na ako na namin nagtikaw-tikaw. Bitaw guys, anad man po ko. Bitaw guys, anad man po ko ka nang lit na makaon. Sa gabi, di ko makaon ng rice. Nga nira. Mabuhi man ko. Mabuhi galing ko. Minom na kong tubig. Sige ko gusto yung story yan. Sila nanay na natulog. Kuyog ang butanganan sa oatmeal kay na Nutella. Naman tayo ibang Nutella nga kanang plastic ang sudanan kani kay glass man no nang amon lang pong gitigom. Na pusla mo japon na kay nabutangan lagi oatmeal. Ya, nga ka. Oatmeal ra gid ang pantawid. Bitaw guys. Init po bang oatmeal. Ito
bitaw guys, magkuhan sa atas story time gamay kay init pambangot mil. Isa bitaw pud ka rason nga magsigir akong oatmeal, di ko tigagahi. Tengod daning hang ngipon. Nga to na ko sa dentist, alis na din si Jao. Kuan na ni si Jao, power chins, nagi alili, katulad itong deket-deket na. Ang purpose na ni guys, nga kuan na si Jao, galis na. Mga na nagdikit-dikit, gidikit-dikit na si Jao. Kay hapit na mahuman naghang treatment. Nja, lahira da ito, o kanang inganingan na bitaw, dikit-dikit na rubber. Ay grabing sakita. Sakit kadyo ikadugahi. Pero gamay na may pag-antos kay hapit na mahuman. Next morning. Hi guys, good morning. Karon di ay matumig merkado. Mo palit mig sidaan kay wa aga di isdang nila bayrong buntaga. Nja, napud mi paliton. Napud mi paliton para sa lababo. Ya. Lady driver. Sakay na ko. Among lady driver, runner. Uy, ginuo ko hangit sura, nagka puti-puti na mabuhok. Tina na. Tina nang gay pukurun, tina. Tina. A few moments later. Diyan guys, nakauli na rin ko gikan sa merkado. Diyan. Magsabaw na lang ako na ng isda. Nakapalit ng isda. Isdang anduhaw. Diyan may bagos na naipinalit. Des naging adlaw man nalaman na yung isagol. Okay. Nalagi nagtrabaho. Tuon nga ma. Bago. Kamera din nabili dari. Diyan. Kuan. Sinanay natin sa dedication ni Dalton. Diyan. Na timing man pud nga naay nagtrabaho. Masa pawon ni ma. Sabon. Kalugar ko magluto ko green leafy. Kay mamasteri diha. Imbes kay kapong gamit hingi kuan. Ang isagol kita mo kog day bago. Kamurit sing nga gangitsura guys kay busy. Nja, aga ka karat dari kay ang tubig wa ka jumuagas. Lisod dili ko may tubig. Hintay mo sa bago ma. Bawo ko hibulo sa ining sa bago. Basta kay bago. Mapaka-maligo sa yana, mapakaligo. Ano nga na yung duster na? Parang wala. Makasapot na naon ba nga na nga. Napay dagang Dastil ma. makasapot na naon nga ang tubig. Way klarong agas. Napakoy dagang labunon ra ba? Bago. Asun sinaro kapin ko kaluto. Okay. Dagang kajong mga hugason. Natambak kagugasan ganyan sa pamahaw. Inja. Ako ra malagay po dari na bilin. Mamalay mo ligo. Ang ipanghugasan una. Mga kinalang ganyan buntag. Nagtapon on. Inja tubig kasag pag-ihi. Makasapot. Ma. Kasi gaya itong atong pangkaw. Pabukaw. Masigaan ma. Kahoy pa kaw. Pero madali ta. Kaya nabatay ka na trabaho. Manitiga man ma. Sigwa. Mama. Pero, sigay la. Manitiga man ma.
Harang ka. Makalabad sa umulihok kung may karong nakabas ang tubig. Malapir ma. Malapir ma. Oo. Ako kasimba ron. Simba benta ko. Tsa. Ni hadyo malagis ko rami nga sinanay. Pati nun. Tsa. Disad po dugo. Lakaw ko. Kaya sa may mabilin dali sa bahay. Mana nga. Next time naman ko masimba. Sabot talaga na Ginoo sa sitwasyon. Mapil ko sa vlog ma. Hi ko ma. Hi. Ang gyapay la green. Green na dabong pa man noon. Yan sa nagkinuha ma. Pinalit ni. Namalis na ma. Kaon na ni ha. Hmm. Guwang naman sa niya. Green si Jan. Puro dabong pa. Mulukit sa tijoli mo nalay kanita ma. Wasa ti Julie dyan ito suan. Dedication ni Dalton. May talaga lang wakatin. Ni Dalton ma. Dedication. Tapos dikisi ni Dalton ma. Kau tanaw sa akong siga pa ko. Matanawon ma. Tanaw. Wala, hindi na pang ma. Sigai, sigai. Masigaan ma. Huy pa. Mau. Ang saga mong tubig dari. Malapir ma. Sige, taman. Ganahan ko makaunog na ni guys ba? Bago. Kay, paano siya effective ni siya kanang constipated ka? Guwang Malapir na. ma. Malapir ma. Oo. Malapir ma. Oo, lagi. Natuwas na tayo ikaw. Lilias na tayo sa dudanan. Tama? Lilias na tayo sa dudanan ka. Musiga? Masiga ma. Bantay ka, be. Yung sabaw, bisda ma. May pili-pili ha. Tama? May sadanan. Di pwede ngita na pagka-fried chicken. Hindi pwede ma. Sige naman pagka-fried chicken. Tama? Kawan dani kay nagumagaw ni mo dani. Makawal kag isda. Kinahanglan makahurot kasi sa kabuk isda. Puka, hulog ka sa kabukis da ma. Makahurot kasi sa kabuk isda hakang Tagalog. Cornito. Yung taga-comment ka ma. Sabot na daan ha. Masa imo dyan kanon lang sa kabuk isda ha. Ikaw tug sa kabukis da ma. Okay, ug di ka mo kaon, why premium? May premium ma. Premiuhan basta makakaon sa isda. Kaya premium, cornito. Dali. Malabyo ma. Kau jangan jadi ini yang lain sakit. Bako. Ada usaha kalau ngomong pakai enam. Ajo palabi. Sembang kali ya. Lami. Diba lami? Paggabi taman. Kanaban. Ay, bahan mo na, matagpo na to. Makapoy mo gani sa Dali. Makapoy sa Aton, aton. Dalton, Dalton. Dalton. Hindi makumutabot sa kasama. Magdasara pa na kay di magpalit. Salamat sa bring home floor. Pero di ko kakaon ani. Kay bawal. So guys, kay bawal ma'am. Ang hapon na lamang ko dani good meal. Bitaw guys, utmil jihang kanunon kay sakit hang ngipon.
Hi guys, madyong gabi inyong tanan. Karon day guys, oras na sa tingkatog. Inja, pasalamat ko kay ubanan taong kong Aliana. Tagsaraman ni si Jamiingag mo, dog na. Siguro sa isa kasimana, kasara. Inja. Hinoon, og last tiri dari sa bahay, kuan, mudug si tiri na kay ganahan siya sa higdaanan kay kuan mo gang higdaanan guys, banig. Nagbandig ra ko na ako sa higda. Anja, ang higdaanan mo gang tiri, kuan, kutsun. Bao di siguro siya maangay po dito kay kutsun man. Ako kay mas ganahan ko mahigda og sahog ra kaysa kutsun. Okay. O ganas kutsun arang inita. Bisag mag-electric pan panington ko. O nang mas komportable ko mahigda dari sahog. Pero good guys, ang banig naman eh. Anja. Karong adlaw mamalagito ako kadyo ka video kay kuan busy nalakaw sila. Anja, nitong hapon tong nagtrabaho sa lababo. Malaki ma. Ako kadyo ka video. Anja, relax ra ko pagka gabi, wala ko magluto ug among sadan pa ni hapon kay damay da sila nga bring home gikan sa dedication ni Dalton. Mao tong wa ko nagluto og sadan pa ni hapon. Hi sayan. Hi. Na matong na. Baga lagi ka kadyo kilay day. Baga ka kadyo kilay. Na ganahan ko si mong kilay kay baga. Wa ka niliwat ni mama, liwat na si mong amahan. Bagag kilay. Liwat kasi mong papa, bagag kilay. Anja. Gabi naman. Anja mga tog na mi. Good night guys. Good night Aliana. Good night ma. Good night. Good night. Bye-bye.